So yung mga kalasan, subihan niya rin na kami prepare. Hey Jade! Hello! Pag na nga naman ito na kami pa venue. So ayun mga kalasama, ito na kami pa 11 Island. So early kami mag-shoot kasi early kami minigbiang mga 6 AM in the morning. So dito kami mag-shoot mga kalasan. See you and sana supportan niyo kami. Hey Jem! Hello! Jade! Hello, yeah! Hi! Yan, one Hi, of mga the best kalasahan. makeup artists. Hello! Balik! Hi mga kalasahan! Shoutout kanyo katan! Kayo, kalasahan na yung buo. Yan, go! So ito pa sila nagkawa-water. Hi Denmark! Yan, ready na yan sila katan. Sobing kabisyan ng Mukawi. Diba sa mga kalasahan, dito na sila taikod. Yari pa kami nagkawa-ice mga kalasahan and Denmark. Ay mga kalasahan. Stressed ba isog? Hello mga kalasahan. Ay kalasahan. Ay mga kalasahan. Balik ikaw sa. Hello mga kalasahan. Oh, mga kalasahan. Yay! Ready? Kung parang matunga. Siya, gakaw. Yeah. Partner. Yan to. Milikan. Milikan. Hello mga kalasahan. One music mo yan. Ay ako nakapag. Pakikita niyo ma? Si good morning pa lang. Pakikita niyo. Ha? Mga kalasahan, biskay na kamo. Mga kalasahan, isagwalo na. Hey, assalamualaikum. We are Kalasahan Production! Bye, buti na ako ah. One. Wait pa. 1, 2. 1, 2, 3. Go. Magbiyan kasi ikaw ah. Extend mo talaga no mo. As in, Bang ka magbiyan ko nung marita ko ang patay ko. yan. Side view lang kat. Yan, lang facing ka mat to. Touch, baka mag-side yan. Nabiyahan ka pay. Nabiyan, nagbis na ka tao. Sige na. Yan. Sige na. 1, Ganyan sa to. 2, 3. Wait lang. 1, 2, 3, go. Ito na. Sige, balik. Last one. Ay ko magbiyan to. Huwag mo lang. Kapay. Ito na isabs siya. Sibog ka patay. Atod ko kamera. Di ba kamera sa nagatod? Atod ko kamera. Go! Na. No. Balik. Forward balik lang. Go.
Alos. Ano sa? Di kahon hang. On. Di ko. Okay. Okay? Relax. Okay, start. Okay? Yan. Iwan, go. Start, go. Mataas to to, Jake. Bed to. Yan lang dapat. Pay ah. Ma! Mga pago. Kung na papayambaran mo, Pay. Balik tayo. Pauntulong ko lang. Bede. Para yan. Yan? Street pa kain. Kid Mariliana, diyan yung Street. Yan. Tayo ko ba? Hindi, Jed. Kasi mag-bet pa ka. Ano yan, okay na. Okay, sige. Practice daw, practice ha. Practice na. तुमसे प्यार है कि तुमसे Beda ko, beda ko. Kasi ay na magpakita, bigla ko lang. Baba sa kasi. Oo, down ka. Yan, kahit nga. Dayak ko, Pay, dayak ko. Yan, 2, 3. Sige, sumigod pa yan. Dayak ko to. Hindi na ako magpakita first. Mangubla lang, tubuan mo lang ako. Kuhan kasi, Pay. Ah. Yan, kapayaan. Di kita wa marayaw. Pakita. Nakikita kasi siya yan. Kikita ka rin cellphone ko. Kasi Wala ba kung paano matigay sa lahat? bet to. Hindi, ano naman pagyanan ito. Gusto dumaya. Kaos biyanin ko lang siya. Ako rin sumukay mo. Ako rin sumukay niya. Sino may bal nakabiyan na. हाँ तुमसे प्यार है कि हाँ तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है Dilit. हाँ तुमसे प्यार है कि तुम Takot na ako ulit. Yan ako. Hindi na ako mag-imbala. Tingin na. हाँ तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है Hindi ka tayo nung naman kain. First, oh. Ay, down. Daya ko. Para di ka kitaan. Mag-English. Bayan. Kaya gua ka kuno ga. कि तुमसे प्यार है Jay, nakaka! Okay na ito. Go! Okay na. Everyone, nangitim na po kami dito. Malapit na po kami matapos sa Phuket, Thailand. Char! Balik man. Recording na. 1, 2, 3, go. Malukay sa po. Oo. Slow mo lang ako. Malukay ah. Slow mo.
Sige mo, i-wave mo. Ah, balik. Dahon saan yan. Sige mo. I-wave mo. Na, ulang. Tagad. Di kaya. Katay na. Nagbus. Kaong kamabiyaan, iyan ko biyaan? Dito fay, biyaan na. Dito. Fay, harap mo rin pagkuhan. Di ko kaya tanim play dito. Pero bulok ka na, buhaton na ko doon na dakat. Magpanan na kamarit marin. Malaya na isa ba? Nasa masuk. 1, 2, 3, go. Terry Bolo. Takad doon na kamo. Terry Bolo. Takad. Kaunta na yung close up. Kaya ko kita ta. Go. Ay pa. Sige ka. Go na. Go na. Go na. Tapos na po kami. Pero, ano ba, may sunburn po kami. Sunburn kaming lahat. Napakahirap po pala i-shoot itong Kehona. Tingnan po. Yan po, last ano na po namin yan actually. Yan. Kailangan daw pong umalis ng 4:30. No, grabe nitong kumain. Picture kita, buddy. 1, 2, 3, go. Mag-smile ba sabkaw? 1, 2, 3, go. Balik daw, Lods. Karito na, amon magbiyan siya. Okay na, go. हाँ तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है इन प्यार अनजाना इकरार है Jed! Bye-bye sa Bakoro. Parang pagkumpara video. Ito ah. Basta kabawa. Basta ka nabun tayo. Saka na siya. Ay, nindo ayat ito. Hari ka, kubutangan na na. Hi mga kalasahan. Kalasahan! Hello mga kalasahan, yari kami biyaw na Puerto Villa. Live kita? Ano ka rin na maluto? Hi, Rai. Hello! Hello, assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel. Dito kami sa Puerto Villa. Shout out, love blooming yarn. Yeah. Nagpustia pa. Okay. Just go! Okay, dito to. Pasok ko. Pati dito mamatay dito gumawa. Pataas kaya ka man kaon mo. Taas. Taas sarap pa ba ko? Video sa po yan. Yan, balik. Oh my God. Sumpit-sumpit lang. Medyo puti yaon. Asa? Asa doon? Sinelas doon na sinelas. Sinelas. Tangan tinarigas sila. Ayaw na. Ako nilang mo. Tangan ko. Kampeon. Balik-balik. 1, 2, 3. Ataas di lang. Go. Ako rin kita rin. Sabya eh.
Ayan, oh. Matay na yan. Wow. Alam mo sa lawan. Sino ko? Sure. Kita. Balik kayo ako matut. 1, 2, 3. Dahil mo na ikan sa obyan na lang matangkapin makuhan. Pahalo yan lang. Kako na. Kita yama. Kako daw. Ito naman naglaho. Mahapakan. Okay na. Okay, start. Siya, like. Kena ko. Kulang sa. Wait lang. Go na. Dari lang akit. Go. Baho. Ibobunil. Dari na nilong niya. Balik ka sa sitan. Ay, nagdugo. Wala. Doon feel ko masakit yung nilong nga. Nagdugo. Clip one loko, baliwasan sa. Sorry, Jid. Kuhan lang, Bea. Tangis ko isa. Hindi ako mag-iwag. Ganda ka mo slow lang. Hindi lang. Among biyari na ato na ba? Kino? Hi. Oo. Sir Jaya, hindi na pick kito. Ay, manatuyo. Hindi ka kita ni Jid. Daman mo ba? Adi ikaw siya ay Jid ko anong ta. Ranggin lang. Bisa ka kitaan. Bakit ha? Siya, di ko siya. Ano ba nilong niya di ha? Una na lang yung light. Napil. Diarig mo din. Yan. Adi iya. Sabi lang, lituan. Pwede ikaw. Tikukan ko. Ha, kayo boy para biya magkuan pa ning kayo shadow. Di masyado sinanin ilaw. Malambong man ko. Sukrad ako din mo na zoom in sa la. Ya malik ni zoom. Pangit siya, man ka tayo blur din ko. Damiukat ko. Nakadamag yung mga ako. Wait lang, itungon ko ah. Stop. Daddy. Stop. Yes na magtuloy. Wait pa, magtuko-tuko. Magtuko ka mo kaya. Code lang yan to. Ah. Code lang. Bang adining code dito na mag-kiss. Oo. Okay, nag-go. Code. Bam. Dapat. Kiss. Nice. Okay na. Tapos mintot na. Okay. Last. Okay. Kiss. Di lang din. Ay, Jed. Di lang. Okay na? Nag-aasoy siya. Okay. Katalan kasi silang tayo. Okay na. Kaya kita mabalwalan. Dito, dali na. Go. 3, 2, 1. Balik ka. Kami yung simod mo. Sino ka bon? Ako. Na. Malawanin kayo, Biskay. Kalang ikaw. Wala eh. Yan ako. Iwala mo to. Buwatan king kayo na. Kababat ako ng Eduardo. Stuck sa uling bato yan. Stuck yung bato ah. Matay. Kagi. Gwen, sumuka lang ka ba? Nice! Boy, tapos tayo light. Ha? Dali ko tapak pa left. Magbawa na tayo. Blurred na bukon. Blur na sa kamo. Hindi din na. Yan, Mac. Yan na siya. Second. Ikata mo pa fine. Yan. Yan. Okay na doon.
last one. Gani ni sab. Kapay closer. Oh, awas na niya, tubos na kayo na. Awas na. Okay, kita tayo, Jenny, kita ta. Kita. Ilaw siya. Buko. Yan na? Biyan ka ko siya. Kasi katipan na i-jeep yan. Yan? Rush talk yan ah. 1, 2, 3. Jupakal. Katawag man. Katawag di banda Jay? Practice kita ta. Mata na pinili siya rin pinili. Uturag pinili. Practice ko pa. Masjid kau. 1, 2, 3. Ya masjid kau. Go. Beta ko nagkakami. May napansin. May namamasyo. Secret. Yan, nice! Bye ko lang daw kamo. Kita mo Bye daw kamo. Okay na? Nakatanda ko ba di? Bang normal yan. Jane. Yari, photo. Kaya ka orang nagkukuan, nagtotoma. Sa mag-shooting biya na. Dito ba ka Jakay ko nung tiyan ko. Jane ha, jakay niya. Ha, remind mo ako? Sige. Remind mo ako. Kasi Matod ba na nakapansin kanya walang katabarat niya di ba sexy? kasi PPC iba binapata. Okay na. Okay na. 1, 2, 3. Oto, pag-ikuan ko siya man Maria. 1, 2, 3. Bea, allowance. Go! Last one. Okay na, perfect na. Perfect na. At least pagpian ka tayo na. Okay, pagpiya. Ayaw na ko na mag-last one ng ligo. Balikat kasi, biaw na ko nung afford nito. Closer na. Closer na. Di ba continue? Volunteer ko. Jane. May okay daw, battery malagpo. Ay, sana all. 1, 2. Okay na ko, Ray. Okay ra, sige na. 1, 2, 3. Go. Nice. Walang kapinin first. Ano next? Adira kami. Close. Makan sabda ko. Ansang maling katapa. Nagiwi. Kaera. May mga kotse ko. Isa ko lang yung kutinaan sabda ko log. Yan, let's na. Yari din. Siyan. Ito ah. Siyan.
Ay, hala, sorry. Alet. May taka-brad. One, okay na. Okay na? Okay. Itakad ko kayo, break ko. Ikaw miya kadlo ka. Okay na, go. Okay. 3, 2, 1. Okay na. Hindi maling ka. Okay na, Jen. Ikaw. Kuan mo gano to. Dito ka galto dito. Behind the scene. Hat na biya. Iwas mo kami to. Wala pa kami. Map man to. Go neto. Wait, yan mo. Get na lang ba't pala? Nice. Ito na lang. Bloopers. Magpakakad ko ba yan, ha? Kasi na. Ali, adi, bulit po kayo mo sa baka. Bulit mo kayo. Biyanon mo. Babaws na ko. Last scene nyo na yan. Para Pabis mo na kata ng pool. Wasag na. Dakat kita na. Okay na. Ayun na, buta na. Dagat na. Plano talaga yan. Dawat. Ikaw mo lang ako, Leo. Padaplak man bang doon. Haliyog ka. Kasi mo kay Tandi, biyari. Namakula ka kita. Di na JJ. Dito na rin tanyo. Di mabaw kasi may experience. Di lang, ha? Bedun. Bang ko lang ato. Dakat mo ba? mga nagdalang mo eh. Okay na, sina. Ba't mawus? 1, 2, 3. Jane. Leg na sa tayo. Ano na yung nasin po ano? Yan mo. 128 gigabytes, 20. Wala na simo dito sa. Isa na ko. Ano ba to? Para yawa! Ikaw Okay, last na. Ula-ula mo malam. Pwede nyo din nilang din, ha? Okay? Ala, sir. Ula-ula mo mamali. Sige, focus. Go, Jay. 1, 2, 3. Kini Yan mo. tayo mo. Yan mo. Hala. Hala kita ko. Pwede? Bata. Pwede? Sige na. Start na. Apa mag-check? Sige na, okay na. Done. Ikaw lang, hindi ka ron tako siya rin. Okay na? Sige na. Mag-check man, sige na. Okay na, Jane? Kita yung camera, okay na? Bawat pa naka-record. I record. Okay. 2, 1. Puto nga marapos. Ay na ako may balay pa na pausunan eh. Di mapok kasi magtuy. Ikaw yung minig magtuy. Kasi minig siya. Di mapok yung taste niya. Yan mo. Remain mo ako rin ulit. Okay na, sige na. Ay, ako, di na sa mga kagitaan. Sayinan sa mga. Time to expose. Okay, 3, 2, recorded daw. Ay, recording daw. HD na? HD ron. Wait lang tayo. Wait lang daw. Sige na. go. HD. Wait lang. One, two, three. Wait lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Ay, sorry, nakapagpagpag. Katay, baliki. Sorry. Last Kala, time. balik. 3, 2, 1, 10 mo. Balik, nakasibog to legit. No, AJ, mag-asibog siya. Naka? Di kami mukha kan pa siya. Di amon na guna ko. Mag-atras kasi siya. Mag-trust ko. Uno Diyan par. lang, Jida, diyan lang, magkalang lang. Ah, no. Iwaliwan lang. Nice, Hindi ka actually nice yung mag-atras. kain na. Nice talaga. Ah. 1, Ay, mag-iwal, Jida. 1. Ay, wait lang.
Ini mamut sa. Ito, nakapit. Go. 3, 2, 1. Kapaintian mo ba? 5, siwi ah. Ay na Dino. Ikaw kasi may nakapakot yung mga hindi ko may nagkapangoy. Patukas ka ba rin mo? Magmula ako pa pumalawa na. Pero saan ito ba? Ang bagay mo ako mo? Oo. Malis na ako kayo. Ay! Oh, play na sound. Siya magkatawa-tawa niya si boss mo. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Yan, wala mo na pa camera. Atot lang po camera. Balik. Caught in a bad romance. May bilang pagkatawa ha. May bilang pagkatawa.
Sige na. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. God in the bedroom. God in the bedroom, man. God in the bedroom, man.